Ang Ginoo maana kaninyo kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Miabot sila sa Jericho ug sa diha nga mobiya na si Jesus uban sa iyang mga tinun-an ug sa dakong panon sa katawhan may buta nga ginganlag Bartimeo, anak ni Timeo, nga naglingkod og nagpakilimos daplin sa dalan. Sa pagkabati niya nga kadto maudiay si Jesus nga taga Nazaret, misinggit siya, Jesus, kaliwat ni David, kaluy-i in town ako. Daghan ang mikasaba nga ug mipahilom kaniya, apan misamot hinuon siya pagsinggit, kaliwat ni David, kaluy-i in town ako. Mihunong si Jesus og miingon, tawgas siya. Busa, gitawag nila siya. Giingnan nila ang buta, paglipay, tindog, kay gitawag kaniya. Og giwakli niya ang iyang kupo, milokso siya og miduol kang Jesus. Nangutana si Jesus kaniya, unsay ipabuhat mo kanako? Mitubag ang buta, magtutudlo, gusto unta ako nga makakita o pag-usab. O giingnan siya ni Jesus, lakat na ang imong pagtuo, nakaayo kanimo. Diha-diha, nakakita ang buta, og mikuyog kang Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong buntag kaninyong tanan mga kaigsuunan sa atong tiglantaw diha sa atong television ining misa sa mga madre. Mga kaigsuunan, adunay usa ka istorya sa estudyante. Kining maong estudyante nag-eskwela dito sa usa sa mga dako nga eskwelahan sa Manila. And then mga kaigsuunan, kuan siya kanang buta, no? Og nakahuman siya sa iyang kurso nga BS Mathematics, summa cum laude. Tanawan ninyo kung giunsa niya. And then butas siya for the past 15 years. And then ang iyang pagkabuta ni sugod pa katong siya 6 years old. Sa iya bitaw na valedictory address, iyang giingon, I can say that although God took away my sight, He has definitely given me pairs of eyes and now I can see better. No? Tanawa? Somehow, God has done the same for all of us. Everyone experiences disabilities one way or the other. Mine is just obvious than yours. We are all fortunate to have loved ones who help us bear the burdens brought about by our weaknesses. We may find ourselves in the dark, but we should not be afraid to move forward because we have the light of our stars to count on and to be thankful for. Mao kinang iyang valedictory address ta siya man nahuman sa iyang BS Mathematics isip summa cum laude. Mga kaigsuunan, kita karon sa atong kasinatian, makaingon kita na adunay tulo ka klase na pagkabuta, no? Gitawag natog physical blindness, pagkabuta nga physical, kana bitaw nga dili gyud ta kakita, no? Ngit-ngit kaayo ang atong panglantaw na pareha sa kasinatian ni Bartimeo sa atong ebanghelyo sa pagkakaron. Ang ikaduha mga kaigsuunan mao ang gitawag na emotional blindness, pagkabuta sa emosyon. Kana bitaw nakita dili na kita makasinati sa kasinatian sa laing tao. Mo'y gitawag mga kaigsuunan na calloused heart. Calloused heart meaning not feeling or showing any concern about problems and sufferings of other people. No, lisod kaayo ni siyang emotional blindness. And of course, mga kaigsuunan, aduna say lain na blindness na gitawag na spiritual or pagkabuta nga spiritual blindness gyud ang atong pagkailas sa Ginoo. Murag nawad anata og nawad anatag atong bitaw full trust sa atong Ginoo.
Si Bartimeo, mga kaigsuunan, sa atong ebanghelyo, no, siya ingon kita na unang kasinatian ni Bartimeo, alerto siya kaayo, no? Kana bitaw na tao na alert o kita pag maghatag ta og retreat og recollection, ang atong icebreaker, alert, alive, and enthusiastic, di ba? Buhato na isa sa mga different groups sa simbahan. Sige daw, mag-alert, alive, and enthusiastic ta aron madasig ang atong activity. So therefore, kay si Bartimeo, usa sa iyang alert kaayo siya, murag bitaw makaigsunan, adunay say radar or detector, di ba? Kana bitaw na murag sensor, pag naay mo labay diha na tao, mutingog ang sensor, especially pag naay metal, di ba sa mga airport gamito naman na siya. So siya, Bartimaeus is always looking for possibilities, no? For opportunities na si Kristo lamang mga kaigsuunan ang makahatag niini alang kaniya. O niya si Bartimeo naghulat, desiring for his sight. Kay mauman ang iyang gipangayo. And then, mga kaigsuunan, mauni na sa iyang ingon nga naghulat siya, nangita siya oportunidad, matud pa sa atong ebanghelyo, sa pagkabati niya nga kadto mao di ay si Jesus nga taga Nazaret, misinggit siya, Jesus, kaliwat ni David, kaluy-i in town ako. So diri sa iyang pagsinggit, mga kaigsuunan, nakakita ta sa iyang pagtuo. Faith and conviction nga si Kristo lamang ang makahatag sa iyang gipangayo. Unya, sa towards sa later part sa atong ebanghelyo, lakat na ang imong pagtuo na kaayo kanimo. So nindot kaayo mga kaigsuunan, no? Sa iyang paghulat, looking for opportunities, looking for possibilities that Jesus can only give, nakuha agad mga kaigsuunan ni Bartimeo ang iyang gipangandoy. Ikaduha na punto sa atong pamalandong sa pagkakarong Domingguha, si Bartimeo, mga kaigsuunan, makaingon kita na determinado pod siya, no? Sa Tagalog pa na word, mapilit, no? Dili ka nang pilit na sa Bisaya, no? Mapilit siya na ganahan siya na kanang iyang gipangayo, makuan gyud kaayo mga kaigsuunan, matuman. So diri sa ebanghelyo, bisan pa iyon diri, daghan ang mikasaba og mipahilom kaniya, apan misamot hinuon siya pagsinggit, kaliwat ni David, kaluy-i in town ako. So determinado kaayo mga kaigsuunan si Bartimeo sa iyang pagampo kanunay. So kini nakita nato sa iyang pagita ni Jesus, nakita nato ang pagkadeterminado mga kaigsuunan ni Bartimeo. And then matud pa dire, mihunong si Jesus og miingon, tawgas siya, no? Busa gitawag nila siya, giingnan nila ang buta paglipay, tindog. So imagine mga kaigsuunan, kung wala siya naghulat sa mga opportunities sa iyang kinabuhi, dili mga kaigsuunan, makaingon kita na wala gyud siguro nakuha ni Bartimeo ang iyang gipangandoy kang Kristo. Diri sa atong kinabuhi sa inadlaw-adlaw, isip mga ordinaryong Kristohanon, mga kaigsuunan, adunay usa ka kamatuoran nga kita kanunay nakasinati ani. Naani diha sa unang pagbasa nga atong nadunggan kanina, ang mga kalisdanan, no? Kadtong mga tao sa unang panahon nga nagkatibulaag, unya pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo kanila, of course, gikuha sila, gihatod o giluwas sa atong Ginoong Hesus. Ang ikatulo mga kaigsuunan nga pagpamalandong nato bahin ining kasinatian sa ebanghelyo kay Bartimeo gihapon. So nangutana si Jesus kang Bartimeo, unsay ipabuhat mo kanako, no? Unsay ipabuhat mo kanako? Of course, wala na nagpakuan, beating around the bush si Bartimeo. Ingon siya, magtutudlo, mitubag ang buta, magtutudlo, gusto unta ako nga makakita pag-usab. Imagine, klaro kaayo mga kaigsuunan. So diri, murag bitaw, duol-duol na si Bartimeo sa iyang gipangandoy,
ang labing importante ani mga kaigsuunan, no, makakita siya og ang iyang tumong mao gyud na si Jesus lamang ang makahatag niini. Kita mga kaigsuunan kung mangayo tag mga partikular na oportunidad sa atong Ginoo, no, pareha ni Bartimeo, no, unsa kaha ang atong itubagpod pagpangutan-on ta ni Jesus, unsay ipabuhat mo kanako, siguro makaingon kita, oy Christ or Ginoo, tagaay kog cellphone kana bitaw na iPhone 16. Di ba kanang nagpila ang mga tao sa sus Ginoo katong gi-interview sa TV. 2 days ang nagpila in town, oy. 2 days nagpila para sa Apple dito sa Apple Store. Makuha lamang ang iyang gipangayo o paliton nga iPhone 16. Siguro mo ang pangayo nato kang kay dali ra kaayo makuha nato. But this time dili ni sa parihas sa gipangayo ni Bartimeo, ang iyang kasinatian isip buta, labing importante na siya makakita gyud pod gihapon. Because unsa man di ay ang buot ipasabot ani mga kaigsuunan, pag nakakita na si Kuan, nakabalik na si Bartimeo sa iyang usual eyesight, usual vision, mo'y gitawag na freedom from darkness literally. And of course, sa ilang konteksto mga kaigsuunan kaniadto, ang pagkabuta, usa na siya kasilot sa mga sala nga nabuhat sa tao. So therefore, pag ikaw nakabalik ang imong vision, buot ipasabot ana mga kaigsuunan, ikaw naluwas na. So kita, kung kita pareho ni ining sitwasyon mga kaigsuunan ni Bartimeo, no? Unsa ka pud ang atong mga pamaagi? Mapareho ba ta sa pamaagi ni Bartimeo nga naghulat gyud, patiently waiting for Jesus Christ, asking og diri sa atong ebanghelyo si Jesus intercessor, no? Sa tao og sa Ginoo, sa atong Ginoo na amahan sa langit, mao gihapon mga kaigsuunan nga kitang tanan kanunay ta muduol kang Kristo aron ang atong mga gikinahanglan iyang ihatag kanato. Makita lamang ni Jesus nga sincero ang atong kasing-kasing, kita gyud naghatag og pagtuo, makapalig-on ni sa atong pagtuo ang atong Ginoo lamang ang atong kaduulan sa tanang mga panahon na kita nagkinahanglan sa iyang tabang.